ako kini ato ang latest weather update karong adlawng Martes, September 14, 2021. Ang Intertropical Convergence Zone kun ITCZ nagapekto karon sa tibuok Kabisayaan, sa Mindanao ug sa probinsya sa Palawan. Ug sa tuang forecast sa mosunod na 24 oras, ang Metro Cebu apil ang tibuok Central ug Western Visayas, ingon man ang probinsya sa Palawan ug ang Calayan Islands. Dunay mostly cloudy ngadto sa cloudy skies, kung kisdom ngadto na gyud sa pagkamadag-umo na kalangitan, inubanan sa mga katag-katag ng mga pag-ulan o mga pagpanugdog og kilat tungod sa epekto sa ITCZ. Samtang ang Eastern Visayas dunay madag-umon sa kalangitan, inubanan sa mga katag ngadto sa widespread ng mga pag-ulan o mga pagpanugdog og kilat tungod sa direct effects sa ITCZ. Para po sa dugang update, bisita ato ang website. Yun lang kutob, ikan diri sa Mactan sa buhatan sa Pag-asa Visayas DOST, ini si Mio Aguirre o Beng Adlaw.